Maayong adlaw diha my friend. Amihan na gyud og dili pa kaayo nagaulan diri sa Mati City. Pero nagapakita na og senyales ang kadagatan kay nagadagsa kini og mga hugaw sa baybayon. Ug bisaging ana ang sitwasyon, kani nga mga panahon ang ginahulat sa atong mga local surfers diri sa Mati City nga managko ang balod aron mas dugay pa sila nga makadula og surfing. Isa ang surfing activities nga mga nagaakit sa mga turista nga mangadto diri sa Mati. Kay iya man sa kinaiyahan ang pagdagsa sa mga sanga sa kahoy sa baybayon, wala na gyud tay mahimo kun dili mag-adjust ug mag-enjoy mao ang atong skimboarder spot dili pod papugong sa ilahang mga activities nga daw nagadula-dula lang gyud sa balod. Nagapadala ang Mati City og representative sa skimboarding competition dito sa laing nasod. Ug usa sa mga contender nato sa international competition kay si Sunny Boy Aporbo nga nailhan na sa tibuok Pilipinas sa skimboarding. Ug ang kanindot lang pod aning mga local water sports enthusiast nato kay grabe sila ka humble. Ug bisag ubay-ubay na ang pasidungog nga ilang nadawat kay down to earth gihapon makigistorya ang atong mga manulaay. Ug naapod tay mga local skimboarders nga kanunay nagahatag sa Mati City og pagdungog. Maong maka-proud ang paningkamot og dedikasyon sa atong skimboarders diri sa Mati City. Maganahay nga ni sa Mati City. Makita gyud nimo nga bisag ang pawikan gihimo nilang hatching ground ang dahikan. Isa sa mga timailhan nga ang mga tawo nga namuyo diri responsable ug masaligan.